Sige mag-aw-aw, sige aw-aw. Moto nga ako na islakan. Usang kalalaki ang natanggong karon diri sa Inawan Police Station sa Cebu City Police Office. Gumikan siyang sa laod, dili batok sa tao, kundi dili batok sa mga hayop. Gidunggab niya ang iro ug ang manok tungod sa iyahang kahubog. Atong sayran, ang istorya pinaagi sa akong interview nining maong lalaki. Maayong buntag, tagaod na lang sa singalan nga Goryo. Pila edad ni Bogor? 39. 39, taga-asa ka Gor. Aga kinasangan. Okay, nga nung naman ka dun sa Bisuan, Gor? Tungod atong iro nga gukod ko ba. Madong ko uli. Niya? Yang batoy gukod. Timing nga pag-abot ko sa muha, sige mag-aw-aw, sige aw-aw. Moto nga ako na islakan. Moto nga nidagan. Moto, waro tong kana. Ako ditong nakuha yun, kay puting kalago to, kainom sa ko. Usay mo na inom? Wala po rasad. Pulapo. Na among gas pulapo to. Wajud. Pero Karo yun pag-uli na ko, gihambat ko kalit. unya mo to nahinay ka. Moto, nenay ka na ko. Okay. Yung sa iro, na dugaman po kunin mo pala manok. Oh, Asa man to manok po? ano ko sa ako igaw, ako ra si kabantay ana. Unya, asa man to sunoy? Oh, sanoy. Okay, giyon sa man imo pagdungab, nang gidunggab man po Tapos nimo. kalagot na ko itong hiro. Aso na pahimungtan nimong manok. Ay man, ari man akong kuhan. Gagaw, ang pailan is kaso. Aso igagaw ra po nimong kumplinan ani. Gagaw ra. Ang kaning tagias iro og sa manok imong igagaw. Siya rin ni Pile, usar rin ni Pile. Usa ra sad ang tagian ning manok iro. Oh, usar rin ni Pile. Okay, pag Ngayon lang sa akong magpasaylo sa, kung sa gibuhat na kung sa, Noy, ngayon lang sa akong magpasaylo nun. Kahit kayo sa presuhan yun, pagpasko ta. Pasko gyud. Maura dyan akong hangyo sad. Usa lang, pasayloan lang ko sa tanang saan ako. Maura akong hangyo nun. Mahay na. Ang imo ding Bolo say nahitabo sa imong manok. Kanang gidunggab sir, ano ba, tuslok ba? Bisay kadunggab. Ako gagaw. Okay, nganong gidunggab to niya? Kuha na sir, kanang sabog ba, sabog. Wala na kang kaon. Niya. Wala na, 3 days na ba? Wala na yung kaon ba? O sa hubog siya to tungura? No, dili hubog, sabog na, sabog. Hubog ug sabog. Oh. Okay. So, unsa ba una ko nung gidunggab ang iro? Unsa gyud istorya to? Una, gapon na ang iro, yung gidunggab niya, man, akong kasabaan. Pag duty na po na ko, ang ako namang manok mo sunod niya. So gipahimungtan ang imong manok. Gipamungtan ako manok. So kay sab-an nimo kay gidunggab ang iro sa inyo tong silingan nga iro. Silingan na mo sir. Gidungtan day ka. O niya, asa man dito gibutang nimo imong manok? Biyara sa daplindan. O niya, unsay nahitabo sa manok? Asa man naigo ang manok? Diri sir, sa may babawnan. Giliog. Naliog ba? Kung, Kirig diretso? ha? Nikirig diretso ang manok? Wala pa. Pero nadapan na mo sa, pakita na ko sa mga polis. After na mga buntag, patay na. So namatay ko rin. Oh, Pilay kantidad na to imong manok? 1.5. 1.5 para tari to? Para tari na to? Para lingaw-lingaw lang. Lingaw. Pero unsa man to kanang wa na ninyo ihawa lang. Ha? Wa na ninyo giihaw. Wala nang giyaw. Lain mo ko sir, I speak ng ano ba? So gilubong na lang ninyo. Gilubong. Okay, istoryahin ko atong iro. Unsay istorya nga nung gidunggab man yang iro? Di ka itong iro ko no. Atong iro, naglingkod na sa bangko, nasay ba? Buong sila nga, ingom sila nga pula mo iro na samad. Pero wala pa kumutuo ato. Inko pagtanaw na ko, akong gigna siya, inko. Yun sa man yung iro. Dilo mo yun na, ay apil-apil. Ito pag duty na ko diri, ang manok, gaan na naman. Ako lang manok dito, nakitaan ako. Siya sa Gulgul. dunggab, kailangan mo ditong I speak. Ano anin to? I speak. Okay, asa man di ka puyo si Juan, gani mo pagkumakon. Naara sa among atbang sir. Ano ni balay? Kay wala mo na ginikanan, patay naman niya. Naluoy man ko ba? Ako yung pagkaon, ako yung muhatag og kuan tanan na. Allowance. Iyang nina ako kay palabahan sa akong anak. Owa. Okay. Wala Hindi ganang man ka mo kanimo. mula ba? Takulan man. Ya bisyoso sa din eh. Kabisyo. Okay, ang kaning iro namatay, no? Matay na.
okay ang tagias iro di pod mo file og kaso. Oo, kami kuan, Ang kami kamo? duha, kami duha. So imo man pag umangkon imo file og kaso gyud, di mo pa sa ilohon. Ah, kuan mo ko sir pero wa mo gyud makapasaylo ta pero dili na ako papuyo dia. Oh. So imo na Oh. papahawaon. Permisyo kay ninyo sa iya. Pero dili na siya makasuyop sir, tarong ka na siya. Masuko na siya tanang tao. Galgalon mas mga silingan. So ini sabog siya. Galgalon man So mahadlok mo nga basit ka mo na pay gugulon ani. Ha? Mahadlok mo nga dili lang iro og manok unya kung inyong pasagdan kuan. Basig tao na. Amo lagi. Bitaw mas mayo ng ambot ang saon ako ngi parehab siguro. Naan si kwarta ba? Nihangi, okay. Nihangi man to nga basig malumo ang imuhang kasing-kasing mapasaylo diri siya magpaskos gawas. Pero kung mapasaylo na nako sir, di na ako papuyon dia adto siguro Argao siguro. Rehab. Ano ko kuan ba? Yung rehabilitation ba? Okay. Debis sa kung saan, kadugo man nimo. Mo lagi isa kung sa pa ba imong parente. Mauwaw kag apil kung makasa. Nya karon di nimo pwede mapasagdan ikaw gyapon tighatod pagkaon dito. Ako yung panigatod pagkaon dito kay maluoy man ko. Wa may lain pagkaon. Ya, mabuang samot, di ba? Ya. Ano ko kung naalo ko kwarta, pwede ra ako iparehab ba? Iparehab na ko ba? Kapila na ni na priso. Kana siya sir, kaupat na priso pero dili na siya kanang maligya jud, kanang suguon ra ba? So rin human na niya. Ha? Kung si grado ani niya. Unsay ga? Grado niya. Wala sir, wala na. Manay dali magalgal. Wala na ko mag-grade 1 kay sayom to matay yung mama. Niya nagtubo na siya. Sa among lola, dungan mig kaon tanang mura na mig magsuon pa ba? Okay. Kami wala pa may kanang broken family mamitanan. So kamo na lang tinabangay no? Ako may eldest ng apo. Ako may maluoy ng tanan. Ika na tigagak nila. Apelyido ni mo, Paul? 40. Imong ngalan, Paul Navarro. Padasas. Sige po lang. Salamat kay Paul.